Luwas ang katauhan sa opon apan ang mga kriminal dili. Kinang gipadayag sa pangos kapolisan sa dakbayan sa Lapu-lapu no sa tabong nga krimen sa dakbayan. Samtang gitutukan sa Lapu-lapu City Police Office ang posibilidad nga ray kauban ang napatay nga sakop sa Parohinog Drugs and Robbery Group diya sa maong dakbayan. Ani ang report. Giklaro ni Senior Superintendent Limuel Obon, ang direktor sa Lapu-lapu City Police Office, nga wa magtinguha ang kapulisan sa paghuno sa kinabuhi sa mga subject sa operasyon. Apan gikinahanglan nga panalipdan usab nila ang ilang kaugalingon kung ugaling sila ang mabutang sa alanganin sa kamot sa mga suspected criminal. Sama sa kamatayan sa usa ka miyembro sa Parohinog Drug and Robbery Group nga napatay human kuno misukol sa mga otoridad. Si Crisolito Onito, top 6 most wanted sa Sami City ug nagtago-tago sa Lapu-lapu. Itong sige na sila gipang-hunting sa atong mga otoridad, gipangdakop ng ilang mga kauban ni aridiri para para magtago or diri sila mag-continue sa ilang business kay involved magyapon na sila sa drugs. Gitutukan sa kapulisan ang posibilidad nga doon na pa'y mga kaubang kriminal si Onito nga nagpabugnaw diha sa syudad. Samtang giklaro ni Obon nga walay kalamigitan ang unang 7 nga mga namatay dito sa Barangay Pahag ato sa engkwentro ug ang sakop sa Parohinog Group. Gipaniguro ni Obon nga luwas ang katawhan sa opon apan dili ang mga kriminal. Pahawa na lang mo diri kay it is either you'll get arrested or basta dakpon gud mo sa kapulisan nato dire. Siyempre nga itong pulis, mo respondi maghihapon mo, return fire good na to defend themselves.